Doon na di ko i-share sa nahitabo dito sa California. Nga kanang natabo karon nga grabe kay ang panghitabo. Daghang kay nag-ingon nga ang California gisilutan, gigabaan kay ngano, lain ang ilang gituhuan nga Ginoo. Ang ilang gituhuan, ang ilang kwarta ug to mga symbols nga dili angay para sa Ginoo. Usa sa na may na ditigaran na balita karon nag-viral sukad-sukad karon pagyud ko naka matngon ug nakadungog sa maong balita nga ang California gisunog sama sa impyerno. Ako usa sa ako nga nakabasa na maong Bible, dugay-dugay na ako nagbasa, murag ingon ko mga 13 na katuig or 15 na gikan sa akong pagbasa kanang mga panghitabo kanang mga sunog nabasahan na nako. Pero karon pag ko dungog nga ang Ginoo nagbilagro. Muna pag-iingnaw nga dunay Ginoo, ang Ginoo nibalik siya og nagmilagro. Unsay pasabot anang sunog? Nagpaila siya nga dunay Ginoo. Yan na mo sa tinuod. Pinangga kay mo sa Ginoo. Kay kanang iyang gibuhat karon. Nagpaila siya nga dunay Ginoo. Kay sa ubang nasod wa siya nagpaila nga dunay Ginoo. Hantod karon ang ilang mga gipantuhuan, ilabi na sa mga ubang lugar, maora gyapon ang tinuan pero wa gyapon na sila mo ila sa Ginoo. Lain ang ilang Ginoo. Mo diha sa California, swerte kay mo. Ayaw mo ingon nga di malas mo, gisilutan mo, kana nagpaila ang Ginoo ninyo nga dunay Ginoo, pinangga mo sa Ginoo. Kay uban pa na gilaglag mo, gipatay mo sa inyong gituhuan nga mao nang yawa, dili mo malangit, dili mo mabalhin kaniya. Mao nang gituyo na niya sa paglaglag, pagsunog, kay haron mo balik mo sa iyang sabakan dito sa Ginoo. Ang Ginoo god, nabasa man ni ako ni sa Genesis, ang Ginoo siluso, masuko siya og lain ang imong giampuan. Masuko siya ngano, hunaon na to ang kalibutan, yuta ug ang langit kisay gabuhat ang Ginoo. Sa panahon sa gagabion kisay gabuhat sa mga bituon ug buwan ang Ginoo. Sa panahon sa kabuntagon kisay gabuhat sa adlaw ang Ginoo. Sa mga buhat sa mga tao ni Iba ni Adan kisay gabuhat ang Ginoo. Mao na pag-iingnon nga kita tuo gitag na Ginoo. Kay nagtungtong rata dinhi sa kalibutan, ang tag-iya ni ining kalibutan ang Ginoo. Kini gyud hisgot naman guni kay ano, daghan kay mga balita labi sa TikTok kung sigaran makitaan nga grabe kayo ang viral dito sa TikTok nga kanag yung California mo nasunog. Atong kung hisgutan ug ang Ginoo atong hisgutan, dili na siya mo pakita. Ang tinuod nga Ginoo mao kanang Ginoo nga Espiritu Santo nga mo'y gabuhat sa langit ug yuta nga dili siya makita. Kay grabe ang kasagrado niya, Espiritu siya, pili siya pwedeng mapakita dinhi sa kalibutan. Kaya ang pakita siya mamatay ang tao, kaya ang tao walay gahom. Ang Ginoo grabe ka gamhanan, grabe ka sagrado. Kung pakita siya mga matay ta, mao na siya tao ang ayang anak nga si Hesus og didto sa sabakan ni Maria og didto gipakatawo og gipakatawo dinhi sa kalibutan nga maoy ayang gisugo sa pagsangyaw dinhi sa mga katawhan haron makigtabi sa mga tao dinhi mga daotan sa tanang mga balaod nga angay sa Ginoo nga mga napo kasugo sa tanan mga masakiton og mga buta makakita, bungol makadungog, bakol makalakaw, amang makatabi. Nagsangyaw ang Ginoo dinhi sa kalibutan haron ta malangit, haron ta makibaw ug unsay mga balaod, haron makinumdum ta ang asa ang Ginoo. Wala niari ang Ginoo, wala gipakatawo ang Ginoo dinhi sa yuta.
og nga nagsuri-suri siya, nag-inom-inom, naghubog-hubog, nagdisco, nagunsa pa na diha ang iyang gibuhat, nagsangyaw siya sa maayong binuhatan, nagsangyaw, nagluwas kanato. Nya mao ni atong ibawas karon nga dili ta mo ilaw Ginoo. Mao ni atong hunaon. Nakahinumdum kong patong panghitabo ni Lot, patong igagaw ni Abraham nga sa usa ka syudad. Grabe ang mga kahilayan, tanang tao dito mga daotan. Inom, sugal, lain-lain pang babae, sa asawa, bisag kinsa lay mo gamit. Kay grabe ang kadimonyo ni anang lugar. Mo tong gilaglag ni sa Ginoo. Gisugo si Abraham, ngipakuha si Lot. Kay ano, si Lot ang pinakabuutan. Mulaglag ang Ginoo, pero magpili na sa tao nga kuhaon, ibilin diha. Mao kato nga si Lot, gikuha, gipagawas, gipasugo sa anghel. Mao nang giingon ang Ginoo nga ayaw kawili sa imong kabtangan. Kay kana butang ra kana og focus kanako, ari kanako nga ako ang imong Dios. Karon ang iyang asawa ni Lot nilingi man kana. Kay nawili sa butang, mo na hinungdan nga nahimo siyang asin. Mo na ayaw kawili, ayaw tanang butang didis kalibutan, ayaw na kawili ana kay butang ra na. Dili na mao ang atong padulngan og mamatay ta. Wala na siya, wala na tanan di ayaw kawili anang butang kay butang ra na, hinuwaman ra na to. Kita ug unsay ato ang kaalam, gamita ang kaalam sa Dios. Ayaw gamita ang kaalam sa tao. Kay gamiton nimo ang kaalam sa Dios, ikaw mapabsanon ka. Kay gamiton nimo ang kaalam sa tao, mapatigbabaw ang garbo niini. Kanang hitabo karon, nagpaila naman ang Ginoo sa sunod ani. Murag paghukom na siguro ni sa mga tanang tao dinhi sa kalibutan. Mo ni atong timan-an nga mintras sayop, mintras pa nga aduna pay panahon. Sa wala pa maabot ang kawatan, kinahanglan nga andam magtukaw ka. Kay sa maabot ng kawatan, walay nasayod o kanus-am abot. Makuhaan na ka og unsa na mahitabo gina, pero kinahanglan nga wala pang kawatan, magtukaw ka nga andam na ka. Mao ni ato ang bato karon kay kanan ni tabo sa California. Mao ni pasabot nga ang Ginoo nagkaduol na. Mao na sa sunod ang mahitabo ini, ang paglaglag, ang paghukom na lang nato dinhi sa kalibutan.